Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bakit di ko kaimbag diri? kasarangan nga kasinatian. Naloy diri kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumano niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gaviana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Mayong pagbuminaw sa Kini Lex gyapon Pino. sa Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ko karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga George. Dear Priscilla, suki sa kunti paminaw pinaagi sa radyo o sa online ining tulumanon Bagong Bayani. Gusto na kumatagan o maarang-arang nga kinabuhi ang pobre na kong mga ginikanan. Para na ako matuman lang ang mga pangandoy kung magkatrabaho ko sa abroad. Usalan ko kayanong trabahante sa factory apan dako ang akong gugma sa akong mga mahal sa kinabuhi. Tawgalan ko ninyo sa ngan nga George, usa ka OFW isip factory worker sa Taiwan. Kinalan nga, may buhaton ko aron nga matuman ako ang dugan na akong gipangandoy. Nga makalarga sa laing nasod. Pero sa unosan nga, igor man ko nakatapos ko high school. Ay, bahala na. Magpanguntan ako. Dili mahimo nga, ingon lang ko ni ini. Dili good. Nahibaw ko nga gikapoy ka. Pahuway na diha. Tingalig mula ag na pud ka. Mutanaw pa unta ko liga sa gym, ma? Doa aron sa taga-ato kontra sa taga-laing barangay. Unya, kay mo mata pa man kag sayo ugma aron mo duty. Mao lagi, ma. Ay, tuog lang ko sayo, eh. Maayo pa. Aron sa makapundo kag igong kusog. Abi ni mo, ma. Gilaay na ba ako panrabaho? George, Lagi ma, pait kayo. Patay-patay sa trabaho niya. Pilan lang masubra sa sweldo tungod sa mahal nga litihan sa sakyanan pa ingon og pauli sa trabahoan. Niya punaan pa sa nagmahal nga presyo sa mga palitonon. ay unsaon god nga igo ra man kang nakahuman og high school? Mga ambisyon ko mag-abroad, ma. Oh, George. Bitaw, ma. Manay tinuod. Uy, kadako kag magastuan ang mga apply kag para abroad, no? Magpangutan na niya ko, ma. Kalayo ba og naabta na ng imong mga pangandoy, George? Oh, Papa Jimmy. Uy, naaday ka diha, Jimmy? Ay, nagpaminaw lang ko ninyo, Rosa. Wa may daotan kun mangandoy, di ba? Ang hinuon, sad. Libre kitang mangandoy. Apan mao lagi, dili magpatuyang. Papa Jimmy. Kustos, Papa Jimmy. May puntos siya sa iyang giingon nga. Dili may magpatuyang ko sa akong mga pangandoy. Diyos ko. Tabangin taon ko ron nga. Matagan o katumanan ng akong pangandoy. Isali ko ni mo ang tanan, Ginoo. Dungan gyapon ta og paniudtos kantin, ha, Marisa? Tanaon lang. Pero good. Ano ka? Gisapot ka? Wa man.
Laka na nga tas production ka. Isa mo gisaputan. Ako? Sus, samok biya, uy. May tas trabahoan. Dito mahisgot parte, ana. Bisit. Oh. Nakabantay ko nga pirami naman lang kong paligasan ni Marisa. Pinaagi sa iyang sapot-sapot. Huwag niyo ko hinumduman nga nakahimo ko sa nga ito niya. Huwag niyo taon kay nagtinarong ko sa among relasyon. Ikaw na yung mahibaw nga mangumpra para sa ato mga pangonsumo din hisbahay mo ha. Apil na ana ang bayad sa bill sa tubig. George. Ako rin mahibaw, ani. Sa sunod sweldo pa man ang tingbayad na to sa bill sa kuryente ma. Oh. Pagpalit niya ugma yung sudanon ma para ugma. Gusto ko nga mahigop og sabaw sa linat ang baka ugma. Inigabot na ko gikas trabaho. Sige. Mayong pagpaminaw Ugma po sa na. Let's Ako rin bahala, ana. Pinoy. Ay, bisan lang ko og sa matag sweldo rata makahigop og laming sabaw ma sa nilat ang baka. Okay na gina ay. Unsaon nga nagdaginot man ta. Mao lagi. George, Ngano pa? na si Manoy ni mo dudong ay naningita ni mo. Padayon na nga rin palihog. Papasyumi. Nasuroy mo lagi ka, Manoy. Oo. Nakaisubra si mong sweldo diha, George. Bawa mo sa kubi. Ala, sure, trabaho ko rin kay minus sa kayo may overtime sa among trabahoan, Manoy Dodong. Ayaw taong kong balipari kay gamiton mong tinakong kwarta, George. Manoy. Medyo may pagkalahi o kinaiya ang akong Manoy Dodong. Siya ang klase sa tao nga dili gyud pabalipat kung maunay manginahanglan. Pasensya na gyud kayo ka, Manoy ha. Gipasabot gyud ka sa tanan nga minus kayo ang overtime na mo sa trabaho taon. Si Mama Rosa ka, no? Basinog na siya hinipusan. Ako lang sa huwaman ba? Ibalik ka mo niyan ako dayon. Ay, suway lagi ingon, Manoy. Ito na to si Manoy ni mo dudong, ha George? Nasa inyong kwarto pa. Nakigsulti kang mama. Ikaw magkulo iyang tuyo. Ganong sila mas mama ninyo mo'y nagsulti. Kuan gud pa, gibalibaran ako kay na-short lagi ko ron. Og ako naman to siyang gipasabot kun ngano. Mao to nga namasin siya nga tingali ko no og nahinipusan nga kwarta si mama kay iyang hulman. Ibalik ra kuno niya dayon. Ay sus, bati ka ng maguwang nimo. Manghuwam kay dili mamayad mo ni problema. Mayala mo saad. Papa Jimmy. Dili na lagi ka makigdungan ako og pangaon sa kantin. Nagbaon min ko. Sa kong area ram kumukhaon, God. Nagbinag-o na lagi ka. Naahuna ra na ni mo, George, oy. May nabuhat pa kung saan mo, Marisa. Magistorya lang unya ta. Dili diri. Kay daghan pa kayo tag-angay nga sayo nun, George. Marisa. Nisamot nga nawadan ko gana sa akong trabaho. Tungod sa gipakitang kalit kayong kausaban sa tinagdan ni Marisa na rin ako. Maka-approve lang yun unta ko. Kagilaay na ko rin nga akong pagpanarbaho din eh. Lasing ko nung di sa hapon. Ug hangtod garon, walang yapon mabalik ang among overtime. Ma? Uy, utan nga dabong o kamunggay mang lagi ning imong giluto. Asam day linat ang baka nga kung giingon nimo nga mo isudan nato karon sa panihapon. Koan, George. Sultihi sa tino si George Rosa. Pasensya na gyud ka, George, ha? Unsaon nga naluoy manggug ko ni Manoy Dodong nimo? Sa ato pa ma. Imong gipahuwaman ni Manoy ang kwarta nga. Alang unta sa atong konsumo din hisbay. O para bayad sa bill sa tubig. Ay, sagdi lang gudong. Nisaad man to nga iyara ko nung ibalik dayon. Stilan biya ni mama eh. Balibad sa panagsaw eh. George. Di balibad mo gani ko nga ako mo inaning kamot. Pasensya na lagi.
Unsaon nga nang hangyo manggod. Luoy baya pod. Na, wag yung kay ayo, Rosa. Pada ka lang gihapon sa drama-drama atong kamagwangan tang anak. Nagrabihan kay katapulan. Ay ayaw sad pagsultig ingon ana Jimmy oy. Kunya dili to bayra ni Manoy Dudong ma. Asa mo na tagkan-on na ni samtang maglakaw ang mga adlaw. Ay mubayad lagi to oy. Ako naman gutong gipasabot daan. Ang problema ko dani ma, ug maputlan tas tubig, kay hasta ang kwarta nga para bayad sa tubig, imo manggi pahuwaman og apil. Nabayaran na nako ang bill sa tubig ma. Mayo hinoon George. Nangumpran lang po ko og atong konsumo din isbay. Lisod Mayong pagbuminaw sa Lex Pinos. Ug diya say tunga sa sako nga bugas. Diin ka man day kwarta dong. Nanghuwam ko gikan sa among sinking fan ma. Mayo hinoon kay na tuay maghuwang nimo ay. Wa na gyud kahinumdum sa pagbayad sa kwarta nga iyang gihuwaman. Ato ano ko sa Manoy Dudong sa ila ma? Magunsa man kuno ka dito silang manoy nimo? Maningil? Mangita lang yung kagubot? Mamarusa. Nakaila na ba ka itong maguwang nimo ha? Masuko dayon to kung may apikihon. Kinahanglan gyud nga panilngon ma. Kailain ang gihuwam, ug lain po nang gihatag. Huwaman to, di ba? Ay maugani nga dili mayong pugson og singil nga tingalig apiki pas kwarta. Ma. Mangita pa magyud kag bikil oy George. Uy, nganong giputlan tas kurente nga. Nihatag man ko nimo para bayad, Papa Jimmy. Na, mama ni mo, Rosa. Manay pangutanaan. Ay pagilom diha Jimmy oy. Gangal nga lang baya ka. Ano man kuno ni? Ayon man din kwarta nga igbalayad untas kurente. Ay gikuha nako gikan kang papa nimo dong kay naluoy manggug ko ni Manoy ni mo Dudong nga ni hangyo taon. Kaya na ako no si importante kayong gamitan. Ay, unsa man in taon ka mamarusa. Uy, mura magkaroon pa anang ako maguwang? Madam, siguro siya pakiluoy nas mama ni Mugo, George. Ay kinsa man ang dili maluoy in town nga wa man kuno sila ikapalit og bugas. Nganong wa man sa kunon siya manarbaho og tarong. Naa man hinuon siya magpakabuhi ana sugalan. Ay bahay na gani kang Manoy ni mo Dudong. Dali na gyud kayo na maluoy ning imong inahan, George. Na kadaghan na gina mahitabo. Napurnada ang igbalayad unta. Mao na niron. Niresulta gyud kay unsaon giputlan man gyud tag kuryente. Samtang sila perting hayaga. Ay paghilom na lang gud diha Jimmy. Ihapak ko ron nimo ning lamparahan nga akong gigunitan ron. Ikaw ang makalagot sa kay kada. Ay di na lang gyud ay ka magpasulti, Rosa. Na husto na mo ana ma pa. Sa man mo nag-away naman hinuon mo diha. Naningil ka na ko? Pirmi naman kunin nimong gibuhat man, oy. Uy, do, George. Bagaag na ang nimong maningil ko na ko. Sa Manoy Dudong. Paghuwat o kanus ako makakwartag dako-dako. Gilista mo na nako tanan. Kanang tanan nga nagamit na kong kwarta ba? Ay kabalata ko. Wa sa di kasultihing mamarusa nga igbalayad tos kuryente ang imong gihuwaman nga kwarta. Gisultihan ko, pero wa pa lagi ko ikabayad. Mao paghuwat. Dili uta kam sa adlaw nga niya nang higayon na kamo bayad aron nga di punta maglaom ba manoy. Pasensya na gud. Saon ni Rono, giputlan hinuon mi kuryente, wa mi kabayad. Pangitay lang sa nagpagi. Ayos ako ninyong sa muka. Paita sa nimo manoy ay. Uy, ikaw ba ha? Swerte ka kay naa kay mayong trabaho. Iksuon gud tamaong share the blessings, sad. Manoy Dudong. Ay, salamat. Kinabalik na gud in taon ang atong kuryente dinis bay. Kay gibayran maning atong bayranan sa kuryente, gibayran sa itong anak. Ay, nibayad na nimo si Manoy mo Dudong, George. Sinibayad ba Roy nga? Nangita man ko og paagi nga makapangutang. Taon sa doy. Sorry gid kaayo, Dong George ha. Ug insakto pa lang gid unta kas pangisip, Rosa. Ang igbabayad sa kuryente dili unta na nimo pahuwaman. Ay sos, may masikin-sikin sang nang huwam oy nga anak naman pud nato GB. Ug igsuon man pud ni George. Dili man laing tao ba? Ay, sa rason pamanggyo ka, oy. Bisag na api kay na gyud kas katarungan. Pagilom di ay! Pagilom! Ikaw na lang ko na insakto perme ha, Jimmy? Husto na gani mo anak na. Naglalis sa sad mo. Ay na! Kanang amahan ni mo ay. Naunsa ka? Ikaw na diha. Kamahay! Bayag gid taon nako. Nganong ikaw pagid may akong gipili. Naaman unta ko laing uyab ka ni adto. Kato si Dindo. Kadto kay dili gyud to. Kamaong mo tubag-tubag nako. O Dindo man to, Jimmy man ko. Mao nga ikog parehasa ato niya. Gusto lagi mo anak ma, pa?
Ay, ako no, mahilom lang yung ko kung magtarong na ng amahan ni mo. Dili ko tubag-tubagon kay maglagot ko, ana. Nilakaw sa papa. Someday unta nang tuyon mo na ako, ma. George, nalimot na ka nga imong maguwang si Manoy ni mo, Dudong. Wa mo ko malimot na, ma. Unya, nganong imo pa mangyong question nun ang akong pagpahuam niya sa kwarta nga pamilya raman pud nato siya. Ma, wala ginutan na problema na ko ba, ma? Ang akong punto, mo isabda. Kwarta ganina nga naikatuyuan, iyo intawon og pahuwami kay anha diha mo sud ang problema. George, Di ba bitaw ka nga gahian kay nang mubayad sa Manoy? ay nganong maglangas pa man ka nga naa naman na. Bisiga naman nagbalik. Mao gani nang nabalik kay ipangitaan ako og paagi. Na siril-siril ang tawon kong panghuwam kay si Manoy nga akong gipanilingan. Nasuko man noon. Kamaayo gid imong pagkaliwat si imong amahan, no? Oh, Marusa, Masulbad naman di ay na. Kapangitaan naman di nagpaagi ni mo. Nganong magdaghan pa man gid og langas? nako man hinuon ka nasuko, ma. Priscilla, usay makalagot kayo si Mama Rosa kay pinangga kayo niya si Manoy Dodo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Muhangyo lang ta ko nimo ba? Ikaw man maoy na ay trabaho. Aga ka lang po din tao ng maguwang nimo. Kay wag klarong trabaho ay. Way klarong trabaho kay tapulan man ug naara magpakabuhi sa sugalan. George, Pobre na gani, sugarol pagyud. Last na kining panagkuyog na ito pangaon sa gawas, George. Unsa koy buot mo ipasabot, Marisa. Nakita lang na ako. Ngaway maayong kapaingnan na nga itong relasyon. Maumit nila ng takuto. Please. Ay kung ingna ni Marisa. Prangkahay lang ta, ha? Ay kung anang komedya hagot. Prangkahay lang ta. Wa nagit ko malipay ng atong relasyon. Unsa may buot mo ipasabot? Wa ko'y maayong kaugmaon ubanin mo. Marisa. Ikaw. Iwa bang nahuna-huna kung unsi ako na-feel sa ingon ni inila? Ingon ini kalaay o way lami nga relasyon? Na ako'y pangandoy. Nga dili pa na ako mahimong ikapanghambog ni mo sa pagkakaroon. Wow, ha? Wow. O si Clasias pangandoy ang mahimo sa usala ka high school graduate. Nga trabahan ti sama ni mo, George. Marisa. Ay nagkalain, ha? Pero, dugay na ginunta niya akong gustong ipahungaw ni mo. Halos, wa na maganikip panahon na ako. Marisa, sorry gyud kaayo. Pero ako in taon mo ay breadwinner sa among pamilya. Kana. Diha ragit ka maayo. Imong pamilya. Pusit. Marisa, gimahal di ka. Naibaw ka gyud ana. Gikapoy na ko, George. Hatod karon imong pamilya ragyapon mo imong priority. Wala may lamit trabaho. Sakit kaya kundugan sa kalit kayong desisyon ni Marisa makigbuhag na ako. Kalaming isyagit. Kunwa pa lang ko karon din his production. Miyag yung isyagit to eh. Kalaming iutong aron nga matibuhay na lang ng tanan. Kay gikapoy na ko aning kinabuhi. Gikapoy na ko. Ganong naitabo man eh. Dong, George? Uy, Dairowin ha. Nabalik na di ka gikan sa imong vacation leave? Usa kasi managid ko kapin dito sa probinsya. Kumusta naman ang imong mama, day? Unsa man, maayo na? O, intawon dong. Kaluoy sa Ginoo, piskay nagbalik. Dugay na ako nga kaulik dito sa ato probinsya. May numdum lang ko kanay ato sa mga bata pa ta. Nga, malipayon kayo, bisan og obre ta. Bitaw, mao gina mong gisgutan dito sa uban natong mga kababata. Nangumusta dito sila nimo si Nestor, si Araceli ug si Rena. Nangumusta to nimo? Gimingaw na gyud ko sa mga kadua na to kanay ato nga mga bulingit pa kayo. Na, pulos na maayo ang pagkabutang nila, uy. Kita ra gid ini mo nagpabiling pobre. Nanarbaho man tuod ta pero perming giapas. Mao lagi. O mao na hinungdan kun ngano nakigbuwag na ko sa Marisa. Unsa? Gibuwagan kang Marisa? Dungan niya tag paniutos kantin ha para nga magkasulti tag maayo. Ngano ko taong nakigbuwag man siya nimo? Ay,
sa kantin lang lagi kong magkigsulti ni mo. Sa kantin lang ti kasultian, de Rowena. Mao na yung rason kung nga nung gusto na niya nga magbuwag ni. Pagkatapaw, good. Lagi? Ako lang sad nga girespeto ang iyang desisyon. Final lagi dito yung pagpakigbuwag ni mo, Dong. Sa akong pagsabot, murag seryoso mag-ayos siya sa iyang gipanulti. Oh, kung mao na, move on na lang. Kalimti siya kay dili siya worth it nga imong gukton. Men, abi mo. Wa nila may akong kinabuhi karon nga. Wa namin duha. Sapa ka diha, uy. Move on, uy. George, si Manoy Dodong ba nimo ba? Nang hangyo man nga muhuam og kwarta, uy. Oh, basi nagtuo siya nga nagpalinding tangarima. Wa pa gid na siya mahuman siyang pagtiwas atong kalisod. Ay, sus. Niaguman karon. Dong, nihangyo lang in town kay ikaw man mo inay trabaho. Nang sugtaw na siya. Di man maningkamot og iya. Magsalig mas kahago sa bang tao nga pamilyado naman unta na siya. Ay balibali ditog tarong kun wa kay ikatunol. Dili kay magyaw-yaw ka diha. May gani na kay nang huwam. Unya wa mangawat. Man ninyo, mo ikapahuam. Ako naman sa hinuwi inyong lisod-lisoron. Unsa man unta na, Manoy Dodong? Nagaibisan 500 na diha, George. O, masok ko, bi. Nahutan migbugas bahay ko. Simpula ra og problema ninyo, Manoy, ay. Oh, George. Napa may daghang bugas diha. Pagkuha lang, Manoy. Aron, panudan lang mo imong pangitaon. Giinabit akong Papa Jimmy nga Maayong paon ng pagpaminaw bukas. Pero sa pagtanaw Lex na ko, Pinoy. di mamayong klase. Di man mga na ng akong mga anak ko. Ug mao gani na nga magpili ka. Wala ko'y mahimo aron nga matabangan ka sa imong problema, Manoy. George. Basta kay ni-offer na ko nimo nga naay daghang bugas diha. Pagkuha aron naay inyo malungag. Kadaw na ba nimo? Manoy Dodong. Ura mo kag di igsuon. Igsuon lagi ta. Pero di man ko kwartahan nga. Inigiyamar nimo og kwarta na ada yon. Lisod sa ditawon karon. Oy, Manoy. Maunsa gani unya nga akong pamilya. Malintian gyud kanako, ha? Timan ina. Na, ay gyud ana Manoy. Di prangka naman ko nimo nga wa gyud ko karon. Kay di man sa mahimo nga magpakana ako bisan og wa gyud. Mga pas mo gani unya nga akong asawa o ang mga anak nako. Bantay ka lang gyud na ako, George. Manoy Dodong. Marisa, ayaw ko kong ingnaan ikot. Please, magsulti ta. Kagahi ba ni mag-usultihan? Wala man tayo angay nga panagsultihan, good? Marisa, ayaw tawag dungagi ang ako mga problema taon. Wala ko'y labot ni mo eh. Excuse me. Marisa? Marisa! Tuwa na siya maminaw na ko. Hoy, Dong George. Ayaw pa ka uwaw, uy. Gipanan ako sa mga trabante, oh. Dairoy na. Lakaw na, Dong. Pauli na og i-relax dito ang imong huna-huna. Atos inyo, kaw. Taw na siya, Day. Nilakaw na. Di na siya madawag. Hangyo. Pastilan baya ni mo, uy. Di ba ka maminaw tambagan, good? Di nag-move on na lagi. Kiwa na kay paglaom ato niya. Wa nagi ko'y gana man nagpaho. Gilaay na ko. Ako pa ni mo, no? Mga-apply ka para abroad. Ha? Pang-apply. Na ako'y kailang makatabang ni mo, Dong. Unsa to, George? Ularga ka sa nasod. Oo pa, Jimmy. Gusto kong manimpad sa abroad. O gani nalanday ka din himanarbaho. Anong kinahanglan pa mangyo ka nga muad to kaslayo? Pa, mas maayo mo dito. Kaya ko ang sweldo. Diferensya kayo kaysa din, Mausad. Og gusto sabihin ko nga makalimtan ang bahay ni Marisa pa. Nga nireject na ko. No, sige. Suway lang og pananghid katong inahan mo. Ay, dito mo balibad sa mama pa. Ibawaan na ng daan. Aw ka na! Naaraman day na. Moro na yung buktong paagi mga makatag ko ninyo og arang-arang nga pagpuyo. Kaya kuniar ko din Pero may nga, ingon lang kita kanuning giapas. Alang na ko, no. Mas nindot gid unta nga dili ta magkatibulaag. Kita magkabuwag pa. Makaya ra maghapon na ba? Ay sos, kanindot naman anang makapada si George din hinato Makatabang pa siya sa pamilya ni Manoy niya Dudong. Wa man ay problema, ma. Way problema ang pagtabang basta naalang. Kung manulti bitaw ka, no, Rosa. Murag si Dudong na lang yun mo importante para nimo. Ay agang, si Dudong man maitabanganan kaayo.
kay wa may trabaho. Unya ang asawa pila rekita anang manicure o pedicure. Upat ko nakabuk ilang anak god. Ay, di palang unta na tapulan. Di yun ta na magkalisod-lisod. Paghilom diha Jimmy oy. Sugod na sad ka. Lagi pakaliwa ti Dodong ni Murusa. Di kasabot kurhian. Masuko pa hinuon. Kaya sa man ko kung dapitan na sayop, Benjamin. Ay, Sige, be. sus. Sige, be. Kanus apasad ka kang ni Angkon nasayop ka. Ay, suma lang ni mo. Pamagkay kaluoy sa usa ni mo ka anak nga nagkalisod, God. Kay way trabaho. Ay, way trabaho kay tapulan. Gusto na lagi mo ana inyong lalis, ma, pa. Mulayo ang grasya na to, ana, anang inyong mga taras. Diyay jutay nga pangigi nga akong kipati samtang nagpaminaw ko ni Mama Rosa. Apan ako lang kipungan aron dili siya magkamatikod. Pasensya nagyug kasi mong inahan, George. Abi mo pa. Usahay, mangigi ba ako manududong. Mas pinangga siya ni Mama. George. Sa una pa magina niyang pinangga kayos manoy ba? Bisag mo'y makasa, ako mo'y bunalan. George, patas ang akong pagpangga ninyo ng akong mga anak. Tungod kay dili ko gusto nga na ay usan ninyo nga magkatulisok unya nako. Ni morgi ko nakatagamtam o pagmahal pa. Si Mama, baliwaran niya akong pagbati nga nasakitan na di ay. Ay, paningkamot lang yun, George. Kaya niarag ko nga anda mo suporta nimo sa tanang higayon. Salamat. Salamat, Papa Jimmy. Padayon sa imong mga pangandoy. Dili ni para lang sa akong kagalingon pa, kundi para sa atong pamilya. Nahibaw na day kabahin sa imong ex? Oh? Dali ra kay ko niyang gipulihan. Kalimti siya. Ug padayon sa imong pag-move on dong, George. Oh, dayroy na. Nahibaw na di ka nga na ako'y bago. Oh. Dali ara ni mo nakakita. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Tungod love kaayo na ko siya. Kay love man pud kaayo ko niya. Permisyong na itime para nako. Dili parehas nimo. Marisa, At least, nakaamko ko. Samtang dili pa uway ang tanan. good luck ninyo. Salamat. Og, palihog lang. Ayaw na kong sa muka pa. Nagikalimtan na tika. Sakit kaayo ni mo gibuhat nako, Marisa. Hello, dayroy na? Nilift ka dong? Oh, oday. Dayon naman gani ning resign ako kay nang-apply naman ko sa Manpower Agency nga magiingon. Nadawat man dayon ko. Mayoy noon. Na naman gani ko lista sa mga lokatono na kong mga requirements. Nana ko'y trabaho, George. Nagamit na gud nako ang akong lisensya pagka-elektrisyan. Oh, nalipay ko para nimo og sa imong pamilya, Manoy. Salamat. Naman ko kay tuyo nako. Mulargan ko sa Manila. Unya, dayon na sa rin kantos lang nasod, Manoy, sa Taiwan. Oh, budayon gud ka? Oh, Manoy, og ikaw rin ginoon niya ang ako masaligan nga may padadaan para sa alutin nilang mama o papa. Wala problema. Salamat kay nisalig pagyapon ka nako. Bisan pa man sa akong mga nahimo. Ay, kalimtan na to, Manoy. Usbo nako, George. Salamat sa imong kamasin haputon. Ha? Puy, na to ang kalinaw nga nauban ka na to ang gugma og panalangin sa Dios, Manoy. Salamat kid kayo sa pag-invite mo na ako og pangaon, ha? Dong, George. Gusto ko nga magbanding taog kadiyot ba? Kay mularga na ba ko pingos Manila. Good luck day sa umaabot mong biyahe, Dong. Salamat, day. Si Marisa, wa na mo magkita, no? Wa na gyud. So kada tong katapusan akong pag-duty sa trabaho. Malipayo, nakaayo. Uban sa iyang bagong love life. Oh, maayo naon. Ako ani, hinahinay sad kong naka-move on. Parison ba unta kaayo mundo, ha? Ay, ayaw ana. Di na ito maghiskot bahay niya. Sorry kaayo, ha? Napahinumduman na lang hinoonti ka. Okay ra, oy. Nawa naman, anam-anam ang kasakit. Kana. Mao na maayo. Kalimti na siya sa hingpit, Dong. Oh, oday. Ikaw di ay, Derowena. Sa man, wa kay plano nga manarbaho sa abroad? Nindot lagi unta, pero mularga naman kapaingon sa Manila. Mauwahin ako, di ba?
siya kining nanawag. Yung number ning na-register sa incoming call. Hello, Marisa? George, narisahin na kidaay ka? Oh, kay nga naman di ay. Mo di ay nga, wala ko makakita ni mo sa iyong area. Katong pag-file na ko og vacation leave, dayon na tong submit po na ko og resignation kay nang-apply para abroad. Hala, wow, kanais good, para asa man? Para sa Taiwan. Sige, uy, mura na kong toyo, mong nanawag ko. Naibong malangod ko kung asa na ka. Salamat ha, amping ka nun eh. Oh, good luck ninyo sa bago na mong ipuli na ako, Marisa. Dili naman ko happy upan niya, George. Marisa? Bitaw, mo rin tinuod. Namagod ko yung sense nga red flag sa iyong pagkatao. Hindi ba? Lagi. Og, maayo lang siya ito pagsugod pa lang namo. Nausab di dayon? Kadali ba? Sorry ha. Lahi na gid kay kaayos yan nimo. Kibaw ka kung sa'y tawagan na? Ha? Unsa man, George? Gaba. George, sadoy. Tinuod gid ay nga makagaba ang gugmas o sa katarong katao kung mao'y binuangan. Amping sa imo niyang gahi, George. Salamat, Manoy Dudong. Bahay nila ni Magpapa. Ako na ibahala nila. Samtang tuwa pa sa Manila. Naanam ko trabaho. Noy, ang pingi itawan nga itong mga ginikanan. Ug pangkaagyo rin mong pamilya. Ay napadaanan. Imong sugal diha. Daghan yung kay salamat sa mong tambaka, George. Imanaan yun na anak ko. Niya nagkukos na iya. Magpaabot lang dito. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinos. Oh. Mauna niya. Nanawag ka. Hello? George, right? Yes, sir. Oh, ako na si Mr. Hermenegildo. Welcome ka din sa accommodation, George. Salamat, sir. This is a home away from your home. Please, observe and follow lang gid sa atong house rules aron hapsay atong facility, ha, George? Yes, sir. Okay, sir. Hello? Darwin, ha? Dong, George. Nang-apply na pati ako sa Manpower Agency. Ha? Unya, day. Paabot ako diha kay magkaabot kita ingon pa ni Tita Badang. Og next week pa kuno ang atong deployment pa ingon sa Taipei, Taiwan. Oh, unya, wapam ko'y update sa akong passport. Ready na magud kuno ingon pa ni Tita Badang. Ako sad na naman sa ko'y passport na andong. Pagtarong good. Tinuod bitaw, Darwin, ha? George, imo rin ka ba bata ang aplikante nga pag-umangko ni Madam Badeth sa Cebu? Oh, yes. Yes, sir. Suod gud kay na kong higala si Day Rowena. O kanhi, kauban og trabaho sa factory. Dong, George! Ni-anakit ko, Dong! Nakaapas pag yun! Mayong pag-abot, Darwena. Salamat. Halipay gid kaayo ko nga nakaabot ko dinhi uy. Og magkauban pa gid taglarga paingon sa Taiwan. Good luck para sa atong paglarga niya pohon, Day. Salamat sa day sa imong pag-encourage nako ha. Wag gyud ko magdahong baya nga makauban ba day ko sa imong mga pangandoy nga maka-abroad dong. Nalimot ka nga ikaw man may unang nag-encourage nako. Aron nga mopadayon gyud ko. Kay gusto nako nga hingpit ka nang maka-move on ni atong Marisa. George, kumusta naman ka? Napay ka diha sa Manila? Niya pa ko dire. Nisuway na kong panawag. Namasin ko nga makontak pati ka. Anong nanawag man ka? Nisuway na lagi ko. Kaya abi magod na ako makalarga na kasgawas. Hapit na, di na magdugay. Mao ba? Uwa ka giningaw na ako, George?
Priscilla, naka-move on na gud di ay ko kang Marisa tungod kay bisan magparandam siya sa matag panawag niya nako sa cellphone apan wa na gud pagbati alang kaniya. Oh, mao ba? Og masabot sa iyang mga sinultihan nga nagmahay na siya karon. Love, pag hapon ka ni Marisa, dong. Dili ingon anak ka sayon nga duwa-duwaan ang nga pong skugma. Oh, naara na ni mo kung magpadaka. Hindi na mahitabo. Manakuha na niya. Naka-move on ako. Discarding pasakay mo ng iya? Nagtuo ko nga pagpanungog na nako itong iyang gibuhat. George, Rowena, Didi na inyong clearance for immediate deployment para sa Taipei, Taiwan. Salamat kaayo, Mr. Hermenegildo. Salamat kayo, sir. Daghan kayo kayong salamat. Okay na. Lusot ata sa immigration, dong. Oh, day. Ay, gikulbaan ko eh. Gikulbaan ko nga medyo naginamhinam na nga makaabot sa Taiwan. Sige, tana. Check-in na ta sa atong mga bagahe, day. Okay, tana dong. Di ana kita din sa Taipei, dong. Ang city capital of Taiwan. Oh, day. Pero, gikulbaan mo ko, Normal ra na, uy. Kaya ako bitaw, kulbaan man kung maghunahon na sa atong mamahimong ugma din sa Taiwan. Laing panit sa atong pagpanpad. Ang atong bangon din niya sa atong mga mahal sa kinabuhi, day. Gusto ka. Maong naabutaan ng dapita. Tungod kinagtuo ta nga maghatag unya kini umaayong pagpuyo sa atong mga mahal sa kinabuhi. Natuwa sa Pilipinas. Nadasig ko. Kay kauban natin ka. Nining pagkalargaha, day. Salamat, dong. Laban lang yun ta. Laban lang yun. My name is Chang Yong-yong, a Taiwanese citizen, and soon to be your supervisor. I'm George, Mr. Shang Jung-yong. And I'm Rowena, Sir Shang Jung-yong. Okay. Oh, welcome to Taipei, Taiwan. And I am looking forward that we will work together with the rest of the team. We hope so, sir. Okay. Let's go. I will take you off to the dormitory. At bang kita o kwarto, Daywing? O, dong. May dinay kay ang mga tenants, pulos mga trabahantes kumpanya nga atong trabahoan. Maogyod, dong. Unya, relax at taday. Kay ugma, mo report na sa kumpanya. Sige, mo relax ata. Good morning, Mr. Shang Jung-yong. Good morning, Mr. Shang Jung-yong. Oh, yes. Good morning. Thank you for coming before the time. We are ready to report for work, sir. Now, let's start the briefing before you proceed to the office of the CEO. Yes, sir. Okay, sir. I am Miss Chow Loy, the CEO, and this is my son, Mr. Yang Loy, your manager. Good morning, Mrs. Chow Loy and Mr. Yang Loy. A pleasant morning, ma'am and sir. Oh, Filipinos. Welcome to our company. You may now proceed to the Human Resources Office for the finality of our employee-employer correction. Good luck to each one of you. Thank you, Mrs. Chow Loy and Mr. Yang Loy. We appreciate you so much, ma'am and sir. Magsugod ito ang trabaho, day. Pero, lain-lain ta og area. Maulagi, dong. Ay, pastilan. Magkapadaan na ganoon niya tao kwarta sa atong tagsa-tagsa ka mga mahal sa kinabuhi. Ang pingan lang ginato ang atong trabaho din, dong. Kay layo, beding tapita sa ato.
Natapos gid ang unang adlaw na to sa trabaho nga okay ra gyud kaayo day. Tinuod gyud ka dong. Og proud kaayo ko sa akong pagka-OFW. Uy. Ingon pa bitaw sa usa ka patriotic song nato sa Pilipinas. Taas noo kahit kanino. Pero lain akong sumpay. Di ba ang sumpay man anak kay ang Pilipino ay ako? Oo. Pero ang ako alain man. Ang OFW ay ako. Tanaw eh. Mamauli na ta sa atong doon. Bitaw dong. Tada kay humana ato oras sa trabaho. Manoy, nadawat na nimo nga akong gipada? Oo, George. Lipay daw sila sa mama o papa sa imong ipada nila. Salamat gyud kaayo, Manoy. Dong, sa sunod mong pagpadaba, palitan niya na akong cellphone si Papa Jimmy, George, ha? Oh, mahinon, Manoy. O, tudloy niya siya o unsaon sa paggamit. Oo. Aron ba, adto na lang mutawag niya kung di ka busy niya sa imong trabaho? Salamat na ng ideya nimo ha, Manoy Dodong. Amping mo diha. Okay raman ka nga naamag-agi sa imong maguwang ang alote para sa imong mga ginikanan dong. Oh, day. Kay dako naman nga akong pagsalig sa kumaguwang. Kay nakita naman ako ang iyang kausaban. Maayo hinoon. Mayo kay si mama nimo. Ana naman ka nga mukuha sa kwartang imo ipada. Kay retired teacher man siya, di ba? Direkta raman akong ipada ni Mama Good. May noon, day. Akong gibang to bank transaction ang alote na ako kang mama dong. Kaya naman siya active nga bank account. Yat nga raman na niya nga mag-online ko. Hello? Salamat kay nag-online ka, George. Pwede ni mong i-on mo ang camera? Sige na, George. Ayaw na, Marisa. Ayaw na. Oh, unsa man, nakay-tuyo na ko. Ano gawin na, oy? Kura pa lang ta magkabuhag, no? Na naman ang taday ko'y uyab nga abroad. Nasayang ra ang tanan ako mga plano. Para unta na tondo, ha? George. Imo rin yung giusikan, Marisa. Nagbasol ba ako? Kinagabuwag man sa Miki. Lain naman sa dihang giuyab karon. Mao ba? Pero love pa man sa kunin mo, George, no? Ha? Tubagan lang ko sa tinuod ko. Ayaw pa makak, please. Love pa kunin mo, no? Tempera God. Kulbaan sa tanimo, eh. Mangalit man ka? George, uy. Tubagan lang ko tarong pa. Marisa, naka-move on naman ko. Sa imong pagpakigbuwag na ko. Okay naman kay ko karon. Ilaban na kay niya ako dress abroad. Dili ka makalimod na ako. Nausa ko sa gihimo ni mong inspirasyon, di ba? Pamilya na ko o ako mga mahal sa kinabuhi mo'y akong inspirasyon. Ay, mao ba? Sige na. Og, salamat kayo sa mong pagkontak, ha? Narinig gihapon ko sa imong huna-huna. Isip imong friend. Lo, dili mo gud isip friend, bro. Love din ka, George. Promise. Salamat sa imong pagtawag, Marisa. Bye. Wa na mo. Unya magsige pa na gihapon sa panawag nimo dong, George. Ambot sa bitaw ato niya, eh. Maayo sa kano kay bisan og ipasakita na kag maayo. Mutagad man lang gihapon kaniya. Oh. Deruway na. Alang na ko, no? Kanang atong nahimo ng ex. Dili na kaaway kay naghatag man og leksyon aron nga almost perfect ang mosunod pa nga relasyon. Mao ba? Higayon na unta to nimo aron magkabalik mas Marisa. Na, tuara. Di gyud taon ingon ni anak ka sayon day. Weh, mao ba?
Ikaw ba? Naunsa man ka? Nanungog ka o nagselos? Sulti. Kini siya banigara man ni siya, uy. Hoy, watay unay, no? Suod na kayo tasukad pang mga bata pa ta. Day. Kalma lang, good. Kalma lang. Naunsa man ka nga, di man sad ka pakumidya na ako. Ako, musukol ko kumidya. Nakailabi ka na ako, dong. Pero ayaw lang anang kumidyahan na, kay bati na. Yoy, unsam po kayo, maninuod man ka, eh. Unsa ko'y kumidya, good. Tungod ra gyud sa simpleng komedya og naingon na dayon ni adto ang mitumaw nga misunderstanding namo sa akong kababata ug suod kaing hikala nga si Day Rowena. Pakig-uli ni Marisa. Ayaw ko bikla kung dili ka gusto maguba ang atong panagsuod. Uy, Day Rowena, Day! Ay, kasuko na ko, Day! Di man ko magkatuog na magunahon ng way mayang buot si Day Rowena nga rin ako. Yan, sa doy nga, kasuko man niya itong klasihas komedya na ako. Mao ba? Oy, gayon ang tato ni mo aron magkabalik mas Marisa. Di yung tao niyo na anak ka sayon. Maba? Ikaw ba? Noon sa man ka? Nanungog ka o nagselos? Ay, pastilan na. Kasualar yun ta kayo. Alang nako katong amo pa nagsulti. O, diha siya nainit sa punto nga nangutana ko niya kung nanungog ba siya o nagselos. Ay, paita. Ikalit na lang dahil yung kasuko. Kini siya bodigoro man ni siya, uy. Watay unay, no? Suod na kayo tanga sukad sa mga bata pa ta. Day, kalma lang, good. Noon sa mga nga, di man sa kapakomedya. Ako, musukol man kong komedya ba? Nakailabi ka na ako dong. Pero ayaw na ng komedyahan na, kay bati na. Naunsa. Naunsa ang putaon kayo, maninuod man ka? Unsa ko'y komedya? Pakig-ulit ni Marisa. Ayaw kong bikla kung dili ka gusto maguba ang atong panagsuod. Nga naman sa doy nga, nangumedya man ko niya og samahan to. Ay, nakonsensya na noon ko da. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Day? Rowena? Day? Nagmata pa ka, Day? Palihog, ablihir kong pultahan si mong kwarto, God. Rowena? Wa may kisaw sa sud. Basin og. Nainanok na sa pagkatog. Ay, natuog lang ko eh. Bubalik kong sud sa kong kwarto. Ay, salamat kay nangabli ka. Ikaw mo din na, George. Nasuko yung ka na ako? Wa man? Oh, okay. Pamahaw ni mo. Kao na kay dili mahimong mo duty ka nga waiso ng imong tiyan. Sugot magani kong mamatay ko. Ha? Day Rowena? Kan-ana. Kay dili ko mukauna na. Gusto kang ilabay na nako, Day? O ilabay. O may nagsugot ni mo ba ron andaman kong pagkaon? Kaya na akong buhaton sa akong kaugalingon. Kaya wa ko mapungkol. Ngano bang kamaldita naman ni mo ron? Naalang ko'y wa mauyon ni mauna ingon ko, ani. Wala gini magkuyog pa doon o pa uli sa trabahoan. Wala saan may magkadungan o pangaon. Gikan sa dormitory o hangto na nga niyas kumpanya. Gibangulan ko niya.
Yan siya managad ako. Ay. So, hinong ng rason. Kalit lang naputol, diha dayon ng among nagsuo di tayo Rowena. Oy! Nga nisod ka ng kwarto na ako? Nisod ko kay pagliso pa na ako sa doorknob. Wa man ilak. Ingon ana, gyud ka kaway batasan? Bahalag on sa imong isulti na ako. Basta kay magsulti ta. Kaya wala gyud ko makauyon ani da. Kalain ko nimo. Kaya nga naman day ko. Naunsa man day ko na ko? Sumaog naunsa ka. Huwag ka makabantay sa kalit kayo ni mong kausaban. Ang unsa ba? Di ko matuo nga ang komedya ran ako mo'y naghatag og problema. Ang tinuod na ako'y dakong problema. Ha? Rowena. Pasag di lang sa ako mag-inusara. Muhangyo lang ko nimo. Palihog lang. Unsa man na ba? Sutil ko. Sige na, palihog lang. Ayaw na naguna-una kay ako din problema. Ako di bahalang musulbad, ani. Apa dili ko mahimutang maghuna-huna aning sitwasyon. Ayaw na lang lagi. Ayaw na. Ayaw paghilak. Istorya og tarong. Sige na, sultihi ko. Mga bata pa lang ta, suod na kaayot ang managigala. Sama na ganit, tas managsuon. Kana! Mao ka na ang lain nakahatag na kong problema, Dong George. Kanang atong kasuod. O kanang pong nga sama na ganit, tas managsuod. Pero, na. Og lain pagid nga naghatag na kong problema. Mao ang bahay ni Marisa. Nga bisan og buwag na mo. Pero nagsige pagyapon siya kontak ni mo. Ang sibuot mo ipasabot. Nangigi ko nga nagkontak kay mo og si Marisa, Dong George. Ang butoy. Nayabag na matingali ko. Paingon naman kakuanis pagkabuang kaya wala naman ko makasabot sa kong feelings diha, di mo? Wa na nako tubay si Marisa tungod kay ilawom sa akong kasing-kasing. Dili na siya ang gipitik na ini, Rowena. Say buti mo ipasabot. May lain ang binuhat nga akong kimahal. Ug importante gyud kay siya alang nako. Kinsa siya? Kinsa, Dong George? Ikaw, Rowena. Ha? Ikaw na ang akong kimahal. Dili na si Marisa. Gara sa da siya pa. Tinood nga akong isulti ron imo. Dugay na ang tanan akong isulti nimo pero nabalag ako nga tingaling masuko ka. Ug maguba na niya hinuon ang atong friendship. Dong. Kung nga nung dali ra kong nakamove on sa pagbuwag na mo. Kana, tungod ni mo, day. Dong, salamat. Salamat kay managsama rin atong pagbati sa usa-usa. Love kayo, tika, Dong. Labaw pa sa usa kahigala. Mugakos ko ni mo, ha? Okay na ni mo. Sa dayon kong kod. Manangin pag yun na siya, uy. Rowena, I love you, day. I love you. I love you. I love you more, Dong. I love kit kayo, tika, Dong. Love sa takaayo ka, day. Love ay takap.
Na ako'y gustong pamaliton nga para imo dong. Unsa man day? Basta lang. Sige. Kay nasa ko'y gustong pamaliton nga para nimo. Mga unsa ta dong na. Sige, ito na. Hey, Dijo, gigutom na sa kuda. Ay, pastilan. Uyab na nimo ang imong kababata kanhi sa atong probinsya nga si Inday Rowena. Pa Jimmy. Hinaot nga wa may pagsupak si mama bahin niya pa. Sa akong bahin, andam rin yung kay kulong nga musuporta sa unsa may makapalipay o makaayo nimo. Salamat kayo pa. Mahal magyugahan na nimo si Inday Rowena. Kung kamunduhaos, mahal magkausag-usan ninyo. Oo, Papa Jimmy. Ako sahab sa akong bahin, ang akong baruganan maong nga sama ni Papa ninyo, Jimmy. Suportahan ta ka. Salamat sa kaayo nimo, Mama Rosa. Kung siya naman yun gani, ayaw na gid sig buhi ido. Pakasli, kay buholtan ba ng babayhana. Ug nakaila na kaayo ta kung unsa ka respetado ang ilang pamilya dito sa atong probinsya. Naanami plano bahin anak ma. Pohon, inig paulin na mo, kuman sa among kontrata. Mamayin niya ta sa ila ma ha? Ay, bawa na day sila dong? Day. Ako'y kitago sa akong pamilya bahin na nga atong relasyon karon. Nalipay kay ko kay wa gyud sila pagsupak. Day, bawa naman sa dang akong pamilya dong. Wa sila pagsupak kay nakailaman kayo sila ni mo sa imong mga ginikanan. Salamat gyud kayo, Day Rowena. Laban lang kita dong. Hapit agid matapos ang atong duha ka tuig nga kontrata din sa Taiwan. Daghan pang ups and downs nga atong magian. Busa, dasig lagi ta kanunay, Day. Sakto gid ka dong. Magpakalig-on lagi ta sa atong duha ka gugma, Day Rowena. Hello, Marisa? Nganong nanawag ka? Naibaw na ko sa tanan bahin niyo ni Rowena nga imong best friend. Mao ba day ay? Nagibuhat man nimo na ako, George. Ano man? Nagalitan ko ni atong reaksyon sa tono ni Marisa sa iyang pagpanawag kanako. Mura ko gilasan. Unya? Hey, Marisa, naunsa ka? Sa'y katungod ni mo orang sulti ka na? Nakakita ko sa mga post niyo sa Facebook. Bantay lang kita niya mo na ako. Dili tagit mo katagagalinaw kung mauli mo nga rin. Imaninat. Wa misa ani mo. Tungod kay diha pa lang nakigbuwag na kanako. Kay gipulihan ko nimo og lain. Dugay na nimo gitapos nga atong relasyon. Hilasa ginisa? Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga mura na gyud siya giango-ango. Bahad-bahad siya? Wara ba gyud kumahadlok niya dong? Nah, sige na lang. Sagdan na nato siya. Labihang nakastalk giday niya sa tong FB, no? Mas mayo sa nang nahibaw na siya. Aron nga mulugar siya og dili magpalabi. Gusto ra ba gyud kuno nila ni Mr. Shang Jong-yong nga ma-extend ta sa atong kontrata? Mao ba di ay? Kay nakita man ko na sa inahan og anak nga sila si Mrs. Chow Long o Mr. Yang Long ang atong excellence performance. Unya day. Unsa may imong response? Akong giingnan dong nga basin og mobalik ra unya ta pero dili lang sa tamo perma og another working contract kay mapakasal para bata. Mayo kay giingon nimo adto pagsulti. Planuhon ra unya nato ng bahina day. Magandam na ang puno niya mindring daan, George. Ha? Alang sa unsa man, Manoy Dudong? Para ba sa itong pagpamayo niya sa probinsya kung mauli na mo si Inday Rowena? Mao ba, Manoy? Mga asawa ka na magad ka, ha? Manoy. Mao na ang final na mong nasabutan. Walang yun naman, nga sa inyong kasuod. Sukat pa niya itong mga bata pa mo, karon. Nagplano na mo nga magminyo. Bitaw, tinuod na, Manoy. Ang ginawa rin mo ibugtong sayod sa tanan o mao'y nipahimutang ninin tanan. Thank you for the good service you made in our company. We're glad that both of you have been part of our company's growth and progress. Thank you also for the great opportunity, Mrs. Chow Loy and Mr. Yang Loy. Thank you also for supporting us, ma'am and sir. I am very happy that we have been together here for 2 years. Thank you, Mr. Shang Jong-yong. Thank you, sir. We are looking forward that both of you will come back here soon and work with us again. We hope so, Mr. Shang Jong-yong, sir.
Pipila ka oras gikan karon Manoy. Tuwa namin si Dairowena sa Taipei Airport. Mayo noon, George. Naghinam-hinam na gyud kong magkita-kita ta diha pagbalik sa ato, Manoy. Naginaminam na sadbihan sila sa Mama Rosa o Papa Jimmy nga mauli na ka o kuyog nimo ang ilak kunong umagaron. Magkita na lang niya ta diha sa ato, Manoy Dudong. Ready na ba ang akong tinangga? Ano pa ulit kauban ko? Ready na kaayo, Dong. Hawag. Proud ko. Dili lang sa akong pagka-OFW ko, dili proud ko nga mamahimong asawa sa usa ka OFW sad. Nga mao ikaw, Dong. Salamat, Dairowena. Welcome home and nice to be back, Cebu. Kulbaan baya ko kay ikaatubang niya na ako ang imong pamilya. Wag yung kay angin kabalakan na bahina day. Mahinumdum lang ko ba sa mga bata pataba? Apason kag bunal sa imong mama kay laagan kaayo ka. Mahadlok sa taon mig apil. Og mao'y labihan na mong makadagan agis bakit. Naghinumdum pagyudaan na ang akong pinangga da. Nalipay mi nga nahimamat ka na mo Inday Rowena. Pagkadako nagkausaban, sukad ni atong katapusan ka na mong nakita sa bata ka pa dito sa probinsya. Salamat. Parehas may kabadlungon si Dong George sa una. Ay pastilan, ang bata ka ni adto nga bulingi. Karon pagkagwapa, nagyod. Isa'y magdahom nga, kaduwa rin ako kaniadtos mga bata pa mi. Karon, ako nang pangasaunon, ha? Way kabutangan sa among kalipay ni Papa ninyo. Nga kini si Inday Rowena ang gusto nimong pangasawon. Salamat kayo, Mama Rosa. Good luck sa paghahimuon unyang pamay ug saong maabot inyong kaminyoon. Salamat kayo, Manoy Dudong. Salamat kaayo, Manoy. Way kabutangan sa among kalipay na itong hikayuna. Mas niligon pa ang gugma namo sa matag usa isi pamilya nga nagmidahalay. Nakasal gud mi ni Day Rowena, ug wa na lang mi mobalik sa abroad, ug nag-asikaso na lang mi sa gamay namong negosyo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, George.